Sa nato karong oras sa mga kapuso ang sitwasyon diyan sa kasadya sa SRP. Pinagi sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yeslan sa mga nangita og kasuruyan ning adlaw sa Pasko kauban ilang mga mahal sa kinabuhi ug mga barkada baka mamahimong kasuwayan kining Carnival Fair dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Hulyo pa nabuksan kining kasadya sa SRP Land apan mas sadya na nila kay Disyembre 8 gihimo nila ang grand opening gyud niini labi na karong panahon sa Kapaskuhan ug karong adlaw nga adlaw sa Pasko mas misayo sila pag-ablilan gikan sa naandang alas 6 sa gabi nga opening alas 5 pa karong hapon giablihan na kini alang sa ilang mga guests nga buot musuway sa mga rides ug mga attractions sulod dinhi sa Carnival Fair o kasadya sa SRP tag 20 pesos ang pultaw entrance sa pagsud dinhi ug lain sab ang bayaran sa mga buot musuway sa lain-lain nga mga rides kining mga pananglit Vikings o itabyog-tabyog ka o kining daw Ferris wheel o kining bisag unsa pa nga mga rides nga makalingaw gyud alang sa lain-lain nga mga palidaron mga batanon mga idaran mga hamtong ug sa bisan unsa pa 50 to 60 pesos ang bayad sa mga rides dinhi sa mga buot musuway ug sa mga gusto lang pumusuroy doon na sila lain nga makasuroyan og mga games nga mamahimong kasuwayan sa ilang mga customers ug doon na sa mga food stalls sa mga gutomon sa ilang experience dinhi sa kasadya sa SRP. Gilauman sa tagduma nga maka attract kini og dugang pang mga tawo labi na karong Christmas week mga kapuso og mo nang naglaom na sila nagaandam na ni sila ug nang hinaot sab sila og maayo nga panahon alang sa mga tawo nga mobisita dinhi sa kasadya sa SRP labi na karon og ugma nga holiday pa man ug hangtod sa bag-ong tuig mamahimong masuruyan na dinhing maong lugar mga kapuso sa mga nangita og kalingawan karong panahon sa Pasko. Mo kanang latest gikan dinhi sa kasadya sa SRP. Merry Christmas, Lan. Okay, salamat Nico Sereno and Merry Christmas.